Puluhan karon sa ato mga balita mga kasama. Ang Senate Blue Ribbon Committee hearing kabahin sa flood control na hinayon yun subay sa pagduma ni Senador Pia Cayetano isip chairman sa mga komitiba o Senador Rodante Marcoleta sa subcommittee. So wala pa magsugod ang hearing na himong tensyonado human gibabagat ng 18 Marines nga katong niingon nga mao'y nag-deliver sa mga maleta-maletang kwarta aron dili makasud sa session hall. Sa nakita sa video, si DILG Secretary John Vic Rebulya ang nibabag sa 18 Marines uban sa escort sila si Senador Pia Cayetano o si Senador Robin Padilla. Samtang paghakot sa mga basura dinha sa South Road Properties con SRP, paspasan ni Cebu City Mayor, Nestor Archival. Samtang development project, gilauman nga masugdan isip abag sa mga residente sa labihang naapektuhan sa katalagman sa Northern Cebu. Mga katong mga headline. Kung pasudlon ba o dili ang mga senador nga kabahin sa komitiba sa Senate Blue Ribbon aron sa pagpahigayon sa naandan nga schedule alang sa hearing sa flood control anomaly. Busa kaganina, mga alas 10 sa buntag, nahimong tensyonado ang Senado human sa dihang paingon na musulod sa session hall ang 18 ka mga Marines na giingong mo testify tumikan kay sila niingon nga mao'y nag-deliver sa mga daghang maleta ngadto sa pipila ka mga politiko o mga kongresista. Sa miaging tuig sa nakalabay mga tuig mga kasama na himong tensyonado gumikan kay nakita man no, nga nibabag si DILG Secretary John Vic Rebulya yang gibabagan ang panon sa mga sa 18 ka mga Marines o gingon man si Senador Pia Cayetano o si Senador Robin Padilla. Ang duha ka mga senador maoy ni escort or ni sundo sa 18 Marines nga wala pa sudla. Dili pa sudlon dito sa session hall aron mapahigayon ang session karong hapon. Ato ding paminawon no, ang tipik sa mga panghitabo kaganinang buntag o tanawa diri sa ato ang video ang pagtinukmuray ug nakalingkawas gyud no, sa dihang nang limbasog ang mga Marines o Senador Robin Padilla aron maka-proceed gato sa session hall ug mapahigayon gyud ang session sa Senate Blue Ribbon Committee. Ato ning tan-awon ug ato ning paminawon. Ato di Senador Pia Cayetano nga sa wapa okay ato ning paminawon. Parahanin lang po. Sorry, sir. Ngayon, they're asking us. Ang kausap ko kahapon si Director Parnade. Parang super management system. Pero kahapon, ang usapan, talagang dapat, nandun lang sila sa guest list. Sa guest list natin sila Yeah, they're my guests. Okay? They're my guests. You have their names. Give it their names. Yes. Yes po. Asan yung mga guest? Asan yung guest list ng Asan yung mga guest? Nandyan. Ito yung balibot. Sorry, media lang, media. Okay. Ito yung balibot. Oo, ito yung balibot. Okay. Hindi yung mga Marines. Yung mga bakit yung malabas? Hindi malabas. Dito lang yung bakit sila naasa? Bakit lang yung sila lalabas yung senador? Ning puntoha gipakita o gipangita ang mga lista no, sa guest resource person nga musod sa session hall o nakita sa video nato karon nga hawak kamay no sa 18 Marines tukta din ni Senador Pia Cayetano. Magkaraan kami, magkaraan. Sir,
atras. Walang gagawin. Walang gagawin. Wag na. So, di ara nakita na no ang pagtinukmura nila ni Senador Ruben Padilla o Secretary Rimulya hangtod nga nakalighot gyud og nakalingkawas og wa na gyud mapugni ang puwersa sa 18 Marines og nakaproceed nakasud na sa session hall alang sa pagsugod sa hearing sa flood control. Way nahimo si Secretary Rimulya. Yan na lang gitan-aw nga nakasud na sa session hall ang resource person kauban sila si Senador Pia Cayetano ug Senador Robin Padilla. Mga kasama, ang labing init nga bahin sa hearing mao ang pag-atubang sa 18 Marines o kanhi mga Marines nga giimbitar isip mga resource person aron motistigo bahin sa giingong pagdala og mga maleta nga puno sa kwarta nga konektado sa giimbestigahang flood control fund. Panguluhan ng hearing ni Senador Pia Cayetano ug aktibo usab nga ni participate si Senador Dante Marcoleta sa mga pangutana ngadto sa 18 ka mga resource person. Namitambong sa mga hearing aron nihatag ang ilang testimonya kabahin sa giingong paghatod og dagkong kantidad sa kwarta gamit ang mga maleta ngadto sa pipila ka mga influential nga personalidad o mga opisyal. Sa miaging adlaw mahimong controversial kay adunay mga balita nga ang ilang imbitasyon sa hearing o na nang gibawi og dayon gipasalig nga mapahigayon ang hearing nga nakadugang hinuon sa tensyon sa Senado kaganina. Ang sentro sa maong tensyon o ang sentro sa mga pagisa ganihak sa 18 Marines kung asa dapita gi-deliver o gihatod ang mao mga maleta og sa ilang opening statements mga kasama gihatagan kanigigayon nga makaexplikar unsa ilang katuyuan sa pagtestimony unsa ilang katuyuan sa paghatag og pamahayag unsa ilang katuyuan sa pag-come out taliwa sa risgo nila nga seguridad ug taliwa sa sitwasyon nila karon. Matod pa ni Senate President Alan Peter Cayetano nga present sa maong hearing nga iyang gidaig ang pagrisgo sa kinabuhi sa 18 Marines gumikan kay doon na may posibilidad unsa may mga hulga nga ilang giatubang ni mga 18 Marines karon apan nagmaisugon atod pa sa paghulagway ni Senator Alan Peter Cayetano nga mo gawas og musulti sa ilahang mga nahibaw-an kabahin sa pag-deliver matod pa sa mga maleta ngadto sa mga inila nga personalidad ug influential nga mga politiko. Sa 5:22 sa kahaponon samtang human sa Senate Blue Ribbon Committee hearing mga kasama si Senador Alan Peter Cayetano sa pag-atubang ini sa mga sakop sa media ni Tataw nga andam kini mo kanaog sa iyang pwesto isip Senate President andam kini nga buhian ang maong pwesto kun o galing makuha sa minority ang 13 ka mga botos na 13 ka mga suporta aron sa pag-elect o bag-o nga Senate President. Apan hangtod nga kini dili posible sa pagkakaroon, magpabilin gahapon siya sa iyang katungdanan isip mo ay mandato nga gihatag ngadto kaniya. Oras sila 5:23 na sa kahaponon samtang nipalag ang Malacañang sa aligasyon sa 18 ex-Marines nga gingong naghatod sila og kwarta sa balay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa Ilocos Norte. Mao kini ang pamahayag pinaagi ni Press Officer Claire Castro. Dugang pa sa mga press secretary ang iyahang
Gipadiyag mao nga umayos kayo pagtarong mo. O ni iyahang mensahe nga to sa mga ni-testify ng mga former Marine. Kinanggimog ata ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kalabot sa nagpadayon kaganina o sa napahigayon kaganina nga investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee may kalamigitan sa flood control. O gingon man ang giingong pag-deliver sa maleta-malitang kwarta. Mato ni Castro nga dili kini konsentihon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. pananglit nga magpadayon ang maong sitwasyon sa dili pa ang State of the Nation Address konsona sa Pangulo may pahigayon karong buwan sa Hulyo. At oras alas 5:25 sa kahaponon mga kasama. Samtang sa dugang pa nga mga balita dinhi sa balitang lokal, ang paghakot sa mga basura sa Southwood Properties kun SRP papaspasan ni Cebu City Mayor Nestor Archival. Kasama mo sa balita Radyoman Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Paspasan ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang paghakot sa mga basura sa gibong transfer station diha sa South Road Properties kun SRP. Kinisuka di balik paglabay ang kagampanan sa kuyan sa mga basura sa syudad gadto sa landfill sa lungsod sa Aluginsan. Dili gusto ang mayor ng karawat pa og mga reklamo labot sa kabaho nini diha sa reclaimed property. Ipadaya kinon Archival mas gamay ra karon ang pundo ng mga basura diha sa SRP. Itandi sa nitipon og kanadto diha sa maong transfer station. Gamay ra ba na li, di man na pareha sa una mga 120,000 kana karon makaabot na nag-18, gamay ra kay na siya. Si Mayor Nestor Archival, una na hinuna ngayon sa Mayor 15 ngadto sa 30 kadlaw ang Department of Public Services kung DPS sa City Hall paghawan sa mga basura diha sa SRP. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyoman, Eli Balonos, DYHP Tatak RMN. DYHP Radyo mo nationwide. At oras alas 5:26 sa kahaponon mga kasama. Naka-like na ba mo sa DYH pero din sa Facebook page o Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyo? Hala, like na og follow na. Dumikan kay dian ang ato ang DYHP Answer to Win promo og siguraduhag yun nga inyuhang na-share atong live program karon sa DYHP News Updates ug makatubag mo sa atong pangutana karong hapuna. Aron makaangkon mo og 200 pesos atong suwerteng mananaog mga kasama. Ang ato pangutana, sayon ra kaayo. Unsa may pangalan sa komitiba or committee no nga ni resume o ni pahigayon gyud sa ilahang Senate hearing kaganina. Kabahin may kalamigitan to sa flood control controversy diin ni hatag sa ilang mga testimonies resource persons katong kanhi 18 ka mga Marines. Itay pag inyong tubag sa ato ang comment box, comment section sa atong live program karon diri sa DYHP News Updates mga kasama. Tubag na alang sa inyong answers. I-type na, isuwat na diri sa ato ang comment section, i-comment na diri sa comment section sa DYHP News Updates aron namoy chance sa makadaog og 200 pesos GCash sayon ra kaayo kay pagtuplok lang, pag-type lang. Galing sakto ay inyong tubag ug naka-follow sa mechanics na swertihan sabno nga. Pili ang inyong mga pangalan. Sigurado 200 pesos. O sa mahingan sa komitiba nga ni resume sa ilahang hearing kaganina sa Senado diin ang 18 ka mga kanhi Marine ni testify ni Bulgar kabayan silang matud pag-iingong pag-deliver nila sa malita-malitang kwarta. At oras alas 5:27 sa kahaponon samtang sa dugang pang balita. Development project gilauman nga masugdan isip bag-o sa mga residente, isip abag sa mga residente nga labihang naapektuhan sa katalagman sa Northern Cebu. Kasama mo sa balita Radyoman RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report.
Usa ka airport coastal road gikan sa amihanan paingon sa Bagatan ingon man usa ka world-class sports complex ang gilaraw ni Cebu 4th District Congressman San Shimura ug Cebu Governor Pamela Baricuatro alang kini sa 4th District sa Sugbo. Kini nasayran atol sa pagkikinabi sa gobernador ngadto sa kongresista atol sa pagapud-apud usab og ayuda ngadto sa mga nabiktimang residente sa magnitude 6.9 nga linog sa Sugbo. Matud ni Baricuatro nga ang maong plano gitinguha kini isip pagpalambo sa ekonomiya sa lalawigan, pag-generate usab og dugang mga trabaho ug pag-abag usab sa mga lokalidad nga makabagon gikan sa katalagman nga naagian. Gitinguha usab sa kagamhanan nga pagpatukod usab og labing dako nga sports complex nga mahimutan sa dakbayan sa Bugo susama sa Clark Sports Hub sa Pampanga. Nasayran nga una na kining gi-propose sa dakbayan sa Naga apan gipaubos pa kini sa feasibility assessment. Gihimug-atan ni Baricuatro nga usa sa kinahanglang paniguruhon sa pagtukod sa maong mga edipisyo ang pagsiguro nga makalahutay kini taliwa sa kahadlok sa linog ug uban pang kalamidad. Subay niini tinguha usab ni Shimura nga mahinayon na ang north to south nga coastal road isip pagpaluog usab sa sitwasyon sa trapiko ug paghatag usab og mas sayon nga access sa mga investors ug negosyante sa Sugbo. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Velocity WHP Tatak RMN. Ato na sa 5:30 sa kahaponon, gisugdan na sa Cebu City Police Office ang Proficiency Firing Program aron mahimong bansay ug hanas nga mogamit sa ilang mga armas ang mga tanang personnel sa kapulisan sa dakbayan. Giuna sa pagbansay ang mga ranggo o police patrolman. Kasama mo sa Balita Radyoman Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Gisugdan dayon sa Cebu City Police Office ang Proficiency Firing Program human gibuksan na nga Lunes sa firing range sa sulod sa Camp Sotero Cabahog sa Dalan Gordo sa Dakbayan Sugbo sa ikatulong adlaw dulan sa 50 ka mga bagong pulis personnel nga nagranggo og mga patrolman ang unang gipaubos sa pagbansay-bansay sila nga armas. Mato ni Christopher Panis o sa retired police officer sa CCPO nga mo'y nagbansay sa mga bagitong pulis mahinungdanon kaayo nga mapaubos sa training sa pagkahupot sa ilang nga armas ang matag pulis personnel. Tumong nini nga masayod ang matag usa kanila sa disiplinado nga paagi ug kung unsay husto nga pagkupot sa armas alang sa seguridad sa ilang kaugalingon ug sa publiko nga naa silang palibot. Yeah, because anang yung importante nun, lisod man kayo magdata sa field, then di kita kay bao mo protect sa atong self and mga tao. So, kinanglan yun sila mo kandak og basic. We go undergo basic. Kaya di sila familiar silang pusil yun. Gipasabot ni Padis nga dito sa training center tag-as nga kalibre sa armas ang gibansay kanila sukwahi kini sa giisyu nga short firearms sa gobyerno. Tungod ani kinahanglan nga ipasinati sa mga bagong pulis ang mga mugbong nga kalibre sa armas sama sa 9mm nga mo'y isyu sa gobyerno kanila. Naigitudlo but they are using another firearm. So then siya pag-abot din laing issued firearm, so they have to familiar their guns. Si Christopher Panis, awhag niya sa tanang pulis sa Dakbayan sa Sugbo, bisan pa man sa gidugayon na nila sa serbisyo. Kinahanglan paghihapon sila nga magbansay sa ilang mga armas. Una na nga gitinguha sa kadagkuan sa CCPO nga mabalik ang kahingigo sa tanang pulis sa syudad nga miila kanila kaniadto nga si Bus Finest. Si Police Colonel George Ilana ng hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, may pahibaw nga ang kagamanan sa syudad ang mihatag sa mga bala alang sa mga programa. Tinguhan ini nga ang tanang personel magpabiling nga sangkap sa kahibaw ug kahana sa paggamit sa ilang nga mga armas aron epektibo sa trabaho, paghatag proteksyon sa publiko. Kasama mo sa Cebu City Police Office ang inyong radyo Arnold Bustamante TYHP Tatak RMN. Radyo mo DYHP una sa lahat. Traffic Update. At oras sa 5:33 sa kahapon na ito karoon sa taon ng report ni Radyoman Joseph Quijano diya sa downtown area o diya sa Plaza Independencia baka ni dunay assembly o dire pa nagtapok-tapok karon sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Atong i-check unsa nang activity ha. Radyoman Joseph Quijano kasama JQ. DYHP Tatak RMN Report. Wala ba sa mga radyo ba na AIDA, baga 1 hour gid no na human ang tapok-tapok o rally sa baga the supporter ni kanhi Presidente Tatay Digong diri sa Plaza de Brisa kasabag radyo na AIDA malas 4:30 natapos ang ilang tapok-tapok diri sa tunga bahin no sa Plaza de Brisa. Doon ay mamumulong gani diri sa si kanhi Mayor no Cebu City kanhi Mayor Mike Rama ang nangu sa DTR no Duterte Riders
ang maisog gipuluhan ni June Abines diri sa Kagadina. Mga 3 minutes ang ilang pakigpulong, may kabutan lang sa pangitabog karon sa nasod labi na sa development karon no sa Senado og mga isyu ng gawas. Mao ilang gipamulong kasabag radyo na ang hugot ka suporta sa mga Duterte na agyapon no. Ilagapon di ingod ganina nga gyapon matandog og hugot gyapon ng suporta sa mga Duterte dinhi sa atog nasod kasabag radyo Manayda. Mga kapila sa katos ka mga supporter no, ka mga individual nga mitambong sa maong rally diri sa may Plaza Independencia no, malapuson way kisaw way mga kagulihang malapuson ug mabungahon ang ilang gihimo nga tapok-tapok diri sa Plaza Independencia kasabag radyo Manayda. Samtang sa natan sa trapiko atong naon diri sa downtown diri sa kanumutangan karon ang Colon area waray Cudao moderita ang dagat sa mga sakyan sa may eskina sa Mia Boulevard, ikas pangaliban padong sa may eskina Pilais, moderita ang dagat sa mga sakyanan, samtang gikan diri sa may Abiliana padong sa may downtown area sa may Colon Street, eskina sa Mia Boulevard, moderita padong sa may Basilica Minor del Santo Niño, ang Mabini, Pilais, ingon man ang Hakosalim, Ligaspi, moderita sa Karamang Rasa sa Kapunon, samtang ang bigay sa may Plaza Independencia, moderate sa bandagan sa mga sakyan pandrila masango unahan gamay sa subtunnel gikan sa may Isos Binya mo gawas diri sa may Talisay o mo subay kaning subtunnel gikan sa Isos Binya gikan diri sa may Robinson's Galleria nakasinati sa mikro sa dagat sa mga sakyan na karoga baga orasa samtang ang 20 gikan sa may Isos Binya padong diri sa may Mango Avenue moderate to heavy traffic padong sa may Gerald Maslama Avenue, eskina sa may Chavez no, o padong sa may eskina MG Quinto Avenue. Ang Gorordo, gikan diri sa may eskina Escario, slow moving ang mga sakyanan padong sa may Chavez. Samtang ang Escario, gikan diri sa may Cebu Provincial Capital sa may eskina Osmeña Boulevard, padong sa may Escario, eskina Eframos o sa Juan Osmeña, slow moving sa mga sakyanan padong sa may eskina Gordo Avenue. Samtang ang ubos nga bahin sa flyover subay sa Escario Extension, ikadiri sa may eskina Gordo Avenue, nakasinati sa dagan sa masakyanan, padong sa may Bantal Road, no? Padong sa may daan, padong sa may Cebu Business Park. Samtang ang Popjan Polisikan, moving sa mga sakyan, ikadiri sa may Gordo, o ikadiri sa may Mabulo Church, padong sa may IT Park. Samtang ang Bantal Road, Karamang Rasa, slow moving no, bonito heavy traffic padong sa may Foodland, is fortuna na piktuhan sab ni karubaga oras ang highway Sino ika sa may Sumangdako og Tipolo nakasinati sab ni sa Kahuot sa lagat sa masakan padong sa may flyover Magikay laos diri sa Konsolasyon og Basak Mandawi. Samtang ang South Dabayin ang Enbakar sura karubaga sa may digid angay agon karon padong sa may south nga bahin sa Bagasak Pardo Highway, Bulacau, Cebu City, Bulacau, Talisay, ikadiri sa may South Bus Terminal, nakasinati sa sa Kaot sa dagat sa masakanan, padong sa may SRP, padong sa may SMC side, o laos diri sa may Bulacau, Talisay. Ang SRP, both side, ang right lane o left lane, waray Cudao, gikan sa Plaza, gikan sa may Plaza, o padong sa may Talisay, gikan sa Talisay, padong sa Plaza Independencia. May napilang kasyutasyon karon os kalambuan sa tunggi kubiran nga pagtaptapong rally sa mga supporter sa mga Duterte. Gikan sa Plaza Independencia, ako yung Radyoman, Joseph Hoscano, DYHP, Tataka, RMN. Radyo mo nationwide. Yung salamat Radyoman Joseph Hosquihano sa report. Samtang di ay bagong lifestyle destination mall sa Dakbayan sa Mandawi, buksan sa dili pa ang Pasko sa kaning dapita. Kasama mo sa Balita Radyoman Ken Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Dugang trabaho ang mahatag dili lang sa mga Mandawihanon kundi kadto sa uban pang nangitag mga oportunidad sa pagpaginabuhi sa gayon nga mabuksan na unya ang Ayala Mall's Gatewalk sa Barangay Subangdako sa dili pa ang Pasko. Ang mao nga mall dunay modernong industrial nga disenyo alas pamatigayon og bag-ong lifestyle destination sa Dakbayan nga dunay lain-laing nga mga establishments nga mahimong suruyan alang sa matag pamilya o kaha mga batanon sama sa mga boutique, mga kananan, gaming zone sa guban pa. Subay nini sa Mandawi City Mayor Jonky Iwano
gobyerno na mahayag nga andam ang lokal nga kagamhanan sa syudad pagtabang sa business sector nga may kaabag usab niini alang sa kalabuan sa syudad. Ang kadaguan sa Ayala Group nga may developer sa malls miduo sa Botani Uwano sa City Hall aron i-update sa development project ug ipadagat usab niini ang gikinahanglan nga tabang og suporta gikan sa syudad sa higayon nga magsugod na ang ilang operasyon. Kasama mo sa dakbayan sa Mandawi ang inyong radioman Ken Galinea, Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:39 sa kahaponon samtang sa dugang pang balita. Mga residente sa Basak sa Lapu-Lapu City nakabinipisyo sa libreng services sa lokal na kagamhanan. Kasama mo sa balita Radyoman Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, nakabenepisyo sa libreng serbisyo program sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga residente sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City karong adlaw. Lakip sa mga serbisyong gihatod ngadto sa mga Basakanon ang medical ug dental check-up, free medicines, nutrition counseling, legal consultation, civil registration assistance ug registration alang sa mga solo parent, senior citizens, persons with disabilities, SSS ug BPI membership. Gawas niini nakabenepisyo sab ang mga residente sa libreng vet services, insurance assistance, seedlings and livelihood training ug nagkadaiyang wellness services. Kasama mo sa dakbayan sa Lapu-Lapu, Radyoman Remart Pugoy DYHP, Tatak Aramen. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab ug maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa tulo ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. At oras alas 5:41 na sa kahaponon. Samtalugang pa mga balita mga kasama, ikan sa atoang sa inyo com interns, DYHP Sumbunganan updates, kuman sa mga pahinumdum.